pagsugod sa atong One Cebu Convention, call to order and the welcome message sa ipagtangok ug pagdawat sa tanan nga niyang karodini ang atong 3rd District Congressman, Deputy Speaker, Secretary General of One Cebu, Congressman Pablo Jan P.J. Garcia. Secretary General of the Party One Cebu, I now call this convention to order. Governor and President of One Cebu Party, Governor Gwen Garcia, Congressman of the 2nd District of the province of Cebu, Congressman Willie Caminero, Congressman for the 5th Congressional District of the province of Cebu, Congressman Luke Frasco, Congressman of the 7th District of the province of Cebu, Congressman Peter John Calderon. Our next Vice Governor of the province of Cebu, Dr. Teresa Doctes Queiroza. Our incumbent and incoming board members of the 1st, 2nd, 3rd, and 7th districts of the province of Cebu. Ang atong mga piliunon, ang mga kasamtangan, umaabot na mga mayor, vice mayor, konsehal sa primero, segundo, tercero o ikapitong distrito sa lalawigan sa Subo, our equal and strong partners and allies from the National Unity Party and the Alayon Party of the 1st District of the province of Cebu. Friends, allies, mayong buntag kanatang-kanatang. 15 years ago, almost to this day, I remember that we gathered together to form and to give substance to an idea called One Cebu. It was a different time then. Politically, we were a divided province. Geographically, we were under a real threat of being dismembered into 4 provinces. Hapit kita, mabuak-buak, ngadto sa 4 kalalawigan, dinhi sa atong pinalanggang lalawigan sa Cebu. And so, the call to join this fledgling party called One Cebu by the governor, then Governor Gwen Garcia, was as much a political movement as an expression of hope. Naunta, una, dili mabuak-buak ang lalawigan sa Subo. O ikaduha, naunta, magkahiusa, politikanhon pagkahiusa dinhi sa lalawigan sa Subo. Now, 15 years later, I can say with so much pride as Secretary General of Cebu and as a proud Cebuano that we have largely and to a great extent succeeded in this hope and this objective. Geographically, we are still one Cebu. Kaluoy sa Diyos, wala mabuak-buak ang Subo o kita karon usa gihapon kalalawigan.
more importantly and more relevant to our movement today, at no other time in history, politically, Cebu is one Cebu. One Cebu country. We have, as one Cebu, and with our allies, the incumbent congressmen in the 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th, and the soon-to-be lone district of Mandaue City. We have a full slate in all of the towns and cities in the province of Cebu, and sometimes we have had to make an accommodation for 2 slates for allies in some municipalities. That is a testament to the strength of one Cebu politically. I've always asked, why is it that at no other time in history the unity of the province of Cebu under one Cebu? Tungod pod kini kay nakita sa katawhan sa lalawigan sa Subo nga ang mga mithi sa Partido 1 Cebu mao'y gikinahanglan sa atong panahon karon isip usa ka lalawigan. Ug nakita sa katawhan sa lalawigan sa Subo nga ang mga mithi sa Partido 1 Cebu nga karon nakita nato sa panggobyerno sa lalawigan sa Subo maoy angayan, and it works. Mao kana nga we are so strong in the province of Cebu. When we started facing this threat called COVID-19 and the quarantines and lockdowns, unsa man nakita sa mga katawhan sa lalawigan sa Subo, nakita nila ang one Cebu. Unity in policies and protocols, and unity in the implementation of these policies and protocols in each town and city of the province of Cebu under the leadership of Governor Gwen Garcia. They saw in the leadership of one Cebu one that is clear, united, and yet recognizes the different situations in each of the LGUs of the province of Cebu. Nakita nila nga klaro ang polisiya ni Governor Gwen Garcia, klaro ang pagpatuman ngadto sa kalungsuran ng mga syudad, apan iyang naminaw usab siya kung unsay mga nagkalain-lain nga mga sitwasyon sa tagsa-tagsa ka mga lungsod o mga syudad. When we faced the last challenge that we faced in December sa Bagyong Odette, nakita na sa katawhan sa lalawigan sa Subo ang mithi sa one Cebu, clear, unified direction throughout the entire province of Cebu that resulted in swift, decisive, and immediate response to our Typhoon Odette under the leadership of Governor Gwen Garcia. So, the challenge in the next election, maabot karong Mayo 9. Kung ang atong ipasabot sa katawhan sa lalawigan sa Subo is, gusto ba kita na magpadayon kini this governance that is imbued with the principles governing the Party 1 Cebu, or ato bang isugal ng usab ang kaugmaon sa atong lalawigan ngadto sa way klaro.
Ari ba kita sa liderato sa Garcia Herosa? Ari ba kita sa Gahi? O ato ba kita sa Duda? Diba? Sa manang bigas, diba? Duda. O ka na ang atong pilian karong umaabot na eleksyon. So, as your Secretary General, I am so happy to welcome all of you to this convention, and we will be seeing more of you in the weeks and days to come as we visit our constituencies and explain to them why, for the future of the province of Cebu, it is essential to remain one Cebu. Daghang kayong salamat. Mayong buntag kanatong tanan. Panayon jud. Daghang salamat. Deputy Speaker Pablo John P.J. Garcia, the Secretary General of One Cebu. At this point, friends, ladies and gentlemen, may I invite your attention to the white screen for this AVP. One Cebu Party was formed by the Garcia family and their supporters to counteract the move of 3 representatives who were on their last terms of office to split Cebu into 4 provinces in the lead up to the 2007 general elections. The Cebu electorate rallied behind the Garcia family to ensure that Cebu province would remain intact, and so Subuak never saw the light of day. By the grace of God and the hard work of each and every one of us, achieved the most resounding political victory in the history of Cebu politics. After emerging victorious, One Cebu joined former President Gloria Macapagal Arroyo's political party, the Kabalikat ng Malayang Pilipino, while forging alliances with other local parties to dominate the political scene in the province. Under One Cebu, Cebu became number 1. The economy flourished. The tourism industry boomed. The past 8 years have been a story of how, against division, we found unity, and how, in unity, we have achieved so much as a people. Today, we preside over a province that is united and strong. Strong because we have so far remained largely united. Cebu remains the undisputed number 1 province in the country. But with Party President Gwendolyn Garcia on her 3rd and final term as governor, One Cebu's unity would soon be tested. The ensuing years were considered dark years for One Cebu, especially when the party's gubernatorial and vice-gubernatorial candidates did not win the 2013 and 2016 elections. It was left to Gwendolyn Garcia, who was elected representative of Cebu's 3rd district, to hoist the party banner with the support of some loyal allies, after political forces had slowly eroded the number of One Cebu members. They bided their time. During this period, it would have been easy to think that One Cebu had been written off as a has-been, a footnote in Cebu's political history. But the idea of a One Cebu, a united Cebu, had already been planted. The seed was just waiting for the right time to re-germinate. On April 2, 2016, One Cebu announced that it would back the presidential candidacy of Davao City Mayor Rodrigo Duterte and pledged to deliver more than 1 million votes for the latter.
On April 21, the alliance between One Cebu and Duterte was launched. Duterte became the 16th President of the Republic, while One Cebu held up its end of the bargain. In October 2018, Congresswoman Gwendolyn Garcia made her quest to return to the capital when she filed her certificate of candidacy for governor in the 2019 elections. Aside from her One Cebu allies, Garcia received pledges of support of local officials from other parties. The scene was set for One Cebu to once again take its rightful place as the most dominant political party in Cebu province. A Gwendolyn Garcia victory would mean a victory for the One Cebu party. And win she did. Since its founding, One Cebu, with Deputy Speaker and 3rd District Representative Pablo Jan Garcia as Secretary General, has always been open to anyone who shares its belief in the Cebuanos' indomitable spirit, their resourcefulness, and their sense of belonging to one family. The party reaches out to all and extends assistance to all, regardless of political affiliation. It is no wonder then that the party continues to attract the brightest minds who believe that to overcome adversity, Cebu must be united. Perhaps it is no coincidence that One Cebu is once again a unifying force as it helps Cebuanos move forward from the challenges posed by the COVID-19 pandemic and the recent devastation brought by Super Typhoon Odette. It always was, and it always will be, One Cebu, a beacon of hope. Ini gayon ang kaigsunan ato nang mapaila-ila ang mga running slates sa nagkadayang ang mga distrito nga niya karon buntag. Let's start with the 1st district. Congresswoman Rhea May Gullias. Board Member Raul Pacaltos. Board Member Yuli Daan. Dihan sa Nakbayan sa Talisay. Mayor Gerard Anthony Samsam Gullias. Vice Mayor Joy Asnal. Iyang ipaila ang iyang mga kauban sa ilang running slate. Sangan sa among mayor, Mayor Samsam Gullias, tuguti ko na akong ipaila ang among mga kaubang konsihales sa syudad sa Talisay. Konsihal Maning Cabriana, Konsihal Gail Restauro, Konsihal Rudy Cabigas, Konsihal Ferdy Rabaya, Konsihal Lester Daan, Konsihal Rocky Bass, Konsihal Lito Bacaltos, Konsihal Fe Ilanan, Konsihal Digul Gullias, o Konsihal Dani Cabanyero. Ang atong running slate gikan sa lungsod sa Minglanilla. Mayor Attorney Rajiv Enad. Iyang ipaila karon ang iyang mga kauban. May buntag
tanan. Ang One Cebu slate sa Minglanilla, atong Vice Mayor Lani Peña. Konsehal Attorney Boyet Velez. Konsehal Jimmy Caumeran. Konsehal Jerry Ganyarez. Konsehal Jenny Yang. Konsehal Ma'am Rose Lapo. Konsehal J.R. de la Calzada. Konsehal Jojo Adlawan. O Konsehal Jennifer Lariosa. Naghang salamat. Salamat, Mayor Raji Winad. And now, the running slate sa Dakbayan Sanaga, Mayor Valdemar Val Chong. Governor Gwen, I would like to present sa mga managan sa Dakbayan Sanaga. Me as Vice Mayor, incumbent Virgilio Chong Jingjing. Councilor, incumbent Lin Chong. Councilor, incumbent Leticia Abangan. Councilor, incumbent Charmaine Navarro. Councilor, incumbent Osminda Lapita. Councilor, incumbent Ray Manaban. Councilor, incumbent Relio Alinsonore. Councilor, incumbent Nomer Bumbo. Councilor, incumbent Porfirio Boy Rizaba. Councilor, incumbent Justino Yossi Nakay. And returning Councilor, Carmelino Cruz. Daghang salamat, Mayor Val. And now, friends, ani ang running slate ikan sa lungsod sa San Fernando. Pinanguluhan ni Mayor Lacambini Nenet Reluya. Mayong buntag kaninyong tanan. May I present to you, I am proud to present to you our team from San Fernando sa akong pagpaila ninyo nila ang upakpak mga gwapo o gwapa. Pakpak yun no. I am seeking re-election of the position. Yours truly, Mayor Nenet Reluya from San Fernando. Very good. Thank you. Our Vice Mayor Richie Regine Reluya. Very good. Our councilors from this group, Edgar Inat and Reliso Inat. Matanong kusog sa San Fernando, Ruben Borinaga. Ang among kandidato, maluluyon, matinabangon, Malu Baringgian. Also, one of our candidates as Councilor, Rodrigo Ruben. And ang among Vilma Santos sa San Fernando, Flor Basalo. Ang among abogado, Attorney Jer Pelimer. And ang #1 pirmi sa San Fernando, nagpadayon na #1, Konsehal
Vidala Lugeber Mantua. San Fernando shines and San Fernando will continue to shine. Thank you. Salamat, Mayor Nenel. Gikan sa Dakbayan sa Karkar, pinanguluhan ni Mayor ni Siporon, Nisi Nice Apura. Mayong bunta, daw kanatutanan, labi na sa mandato, kanya mapaskarbuhon kay ko, mapapresentar sa complete slate sa One Cebu Alliance sa City of Karkar. Then, kining nagbarog sa tubangan, ang botol sa Karkar is nice, magpapili, mag-usap, no, pagka-mayor. Kanya, ang akuwasang gipili, pagka-PC mayor, isiguro na ko nga di ginulikoy, no, kanako mga asawa. Vice Mayor Mercy Apura. Ang atuwa po ng mga napo konsehales, ang upat ani mga incumbent councilors, then ang upat po mga returnees na ransom na lang katulong ka-term na mabalik sa pagkapili o niya duha mga neophytes. Then pagka-councilor, Councilor Edgar Oka, Councilor umabot na konsyal, Attorney Michelle Sosobrado, Mitch. Returning Councilor, Councilor Roger Montes Claros. Neophyte Councilor, Lorena May Tabora. Incumbent Councilor, Alberto Juni Camingaw. Incumbent Councilor, William Yam Rafuma. Incumbent Councilor, Jonathan J. Garcia. Returning Councilor, Maria Bernadette Bibing Parcenas. Returning Councilor, Ayan Victor Bukyol del Rosario. And Returning Councilor, LV Sandoy. Salamat, kayo tanan. Salamat kayo, Mayor Nice. Karon ang atong running slate gikan sa lungsod sa Siboga. Pinanguluhan ni Mayor Leonel Malondong Bacaltos. May buntag na itong tanan, akong ipaila ang slate One Cebu Alliance. Hiniusang Sibunga. Akong Vice Mayor incumbent magpanahilig kong usap Vice Mayor Mariano Dutis. Ang akong kapikas na former mayor sa Dinagunsial karon magpanilay ko usap, Councilor Caroline Bacaltos. Kani magpanilay sa usap, Councilor Danny Sardelio. Magpanhilig sa usap, Councilor Gonzalo Oitico. Kani magpanhilig sa usap, Councilor Joel Ponce. Kani magpanhilig sa usap, Councilor Cirilo Apuda. Kani ni last term, akong ipadagag balik, pagkakonsyal, Councilor Marianito Baby Bugtay. Kani magpanelek sa kusap Councilor Tomas Codilia. Salamat. Daghang salamat, Mayor Balondong. Moto ang atong mga periodo gikan sa 1st District. Musunod karon ang atong mga running slate sa 2nd District. Congressman Jose Marie Tata Salvador. Board Member Raymond Joseph Calderon. And now the raising of their hands.
gikan sa lungsod sa Argao. Pinanguluhan ni Mayor Wilfredo Caminero. Siya usap ang mapaila sa iyang mga kauban. Maayong buntag na itong tanan, mapasikartuhon kayo ko nga mag-presentar sa slate sa Argao nga iluhan na ninyo Soon Willie Caminero pagkamayor. Atong Vice Mayor Incumbent Gisa Flores Mayor. Kunya mga sakop sa sanggunian returning Councilor Pedro Mido Albiro Cuyaminix, Elisher Canada Ilican SK Federation President Diabes Mariel Villapiña III, Incumbent Provincial Eagles Robert, retired Rural Health Officer Sargao Dr. Ryan Mama, Incumbent Councilor Richie Sanchez, Incumbent Councilor Binirando Ramoncito D. Villaflor, Randy, o returning Councilor Attorney Jonathan Villegas Senior, Attorney Atat. Daghang salamat. Daghang salamat, Mayor Willie Caminero. Aniya ang running slate gikan sa lungsod sa Dalagete. Pinanguluhan ni Mayor John Ritz Osorio. May buntag sa tanan, tukuti ako sa paila sa akong kaabag sa benepisyo sa lungsod sa Dalagete. Incumbent Councilor Noel Amaya, Incumbent Councilor Ricardo Villahermosa, SKF John Dwight Paquelet, Incumbent Councilor Mary Sidney Elimino, Aspirant Councilor Aldrin Barola, Jose Jerry Nipomucino, Alejandro Eldori, Romel Alcantara, John Ritz Osorio for Mayor. Salamat kayo, Mayor Osorio. Aniya karon ang atong mga piliunon gikan sa Alcoy. Pinanguluhan ni Mayor Michael Angelo Sestoso. Mayong buntag na itong tanan. Tuguti ako ipaila ang One Cebu slate sa lungsod sa Alcoy. Kita magpapili gihapon sa ikatulungan termino pagkamayor. Atong Vice Mayor, si Vice Mayor Neil Plando. Atong Konsehal Jonathan Abahon. Konsehal Jimmy Abahon. Konsehal Ailey Rumarati. Konsehal Anton Ray Gonzales. Konsehal Efren Duran. Konsehal Domingo Carongay. Konsehal Marites Fuentes. Konsehal Alberta Metcal. Daghang salamat. Daghang salamat, Mayor Sestoso. Isunod nato karon ang ato mga piliunon gikan sa lungsod sa Buluon. Pinanguluhan ni Mayor Joey Genesi Joji de Rama. One Cebu, Buluon slate for Vice Mayor Ervin M. Villanueva, for Councilor, former Mayor Merludi Dirama, Filiberta M. Ubait, Edmundo Estabilia, Alexis D. Celis, Rodel Rodolfo D. Dirama, Archibald V. Navarro, Ranger Noguera, and Romanito Villaga. Salamat, Mayor Joji. Aniya ang atong mga piliunon gikan sa lungsod sa Oslo. Pinanguluhan ni Mayor June Tumula.
sa lungsod sa Oslo, ang amuang Vice Mayor, ang incumbent Councilor nga si Roger Trapan. Ang ato ang incumbent Councilor Jose Duji Abilis. For Councilor, ang atong EBC President, Nilo Calvo. Ang atong kasamtangang konsehal, Sara Dalupinis. Ang atong kasamtangang konsehal, Ninita Pilusopo. Ang mubalik sa pagkakonsehal, si Carlos Lusado. Ang ato ang SK President, Christy Mendez. Ang ato ang usa ka konsehal sa Barangay Poblasyon, Adel Undangan. O usa ka konsehal gapon sa Barangay Poblasyon, Veronica Rindon. Daghang salamat. Daghang salamat, Mayor Joe Tubulang. Gikan sa lungsod sa Santander, aniya si Mayor Marites Buscato. May punta ka na itong tanan. Santander wants to slate for Mayor, yours truly, Marites Buscato, Vice Mayor, and Incumbent, Honorable Marilyn S. Wenceslao, SC members, Incumbent number 1, Mayor Wilson Wenceslao, Incumbent Maria Chichi Buscato Colanag, Incumbent Councilor Manuel Recolacion, Incumbent Councilor Rosalino Sepria, Incumbent Councilor Riculo Serencio, Incumbent Councilor Salvador Vigno, and returning Councilor Napoleon Enrique Tevez. Isa ka bago Councilor Renato Estanio. Daghang salamat. Daghang salamat, Mayor Monique. Aniya karon ang atong mga piliunon gikan sa lungsod sa Sambuan, pinanguluhan ni Mayor Emerito Doc Tito Calderon Jr. Ayong buntag, as the incumbent mayor and running for the same position, allow me to introduce my slate. The incumbent Vice Mayor Irving Gamalio, Incumbent Councilor Elmer Tocao, Incumbent Councilor Josephine Balbuena, Incumbent Councilor Marisa Jude Calderon Alasas, First Councilor of the Barangay Poblasyon Romolito Pelago, Barangay Captain Remedios Tano, Barangay Captain Binancio Herson, Barangay Captain Manolito Apilanyo, and Barangay Captain Rosalina Belocura. Daghang salamat. Daghang salamat, Mayor Doc Tito. Moto ato mga piliunon sa 2nd District, karon ato mabati ang Pledge of Support gikan sa atong sunod nga kongresista sa 2nd District, Congressman Tata Salvador. Akong pagyugbo sa atong labing gitamon ug way kakapoy nga Governor Gwin Garcia. Sa atong Secretary General sa One Cebu, Deputy Speaker Peter Jan Garcia, Pablo Jan Garcia. Sa atong Congressman sa 2nd Distrito, Congressman Willie Caminero. Sa atong Congressman sa 5th District, Congressman Doug Prasco. Sa atong Congressman sa 7th District,
Congressman Peter Calderon. Sa atong Vice Governor Doc Tess Herusa. Of course, sa atong mga board members nga naa dinhi, board member Dong, board member Yolidaan, board member Jimbo, board member Jerome Librando, mga umaabot sa mga board members, atong mga mayors sa tanang lungsod, vice mayors, mga konsihalis o tanan nga mga bisita nga naadinhin karong buntaga. Mahipatik sa kasaysayan nga kining inyong ubos nga igsuon nga lumad dalagit nun. Walay magtuo, bisan ako dili makatuo nga karon nagmarog ako kuyog sa pinakalikod nga partido way lain ang One Cebu. Usa ka grupo nga nikuyog ko dili tungod sa personal interest. Nikuyog ko sama sa gisulti sa atong Deputy Speaker nga ang mithi o ang kasing-kasing anaa kaniya way lain kung dili ang pagdumala sa atong pinalangga nga gobernador maoy hinungdan nga ang atong probinsya sa Subo nagkahiusa. Tanang kolor nagkatapok para musuporta sa atong gobernador. Isip representante sa segundo distrito, ako nahimong board member since 2016, 2019, pagsulog ni Governor Quinn. Usa ka advice sa atong pinalangga nga congressman o ni Mayor Wilson Wenceslao nga dong bago pa ka sa politika, pero kung ganahan ka makaton, makahibalo o unsay tinuod nga pagpadagan sa gobyerno, kuyugi o suportahi ang atong gobernador, Governor Quinn Garcia. Wailain. Kusagog, wako kibaw sa katas ang akong diskurso, but ako sa akong pagkagamay nga tao, wala ko'y experience sa politika. Saba sa sulti na ko nimo, ang akong serbisyo magagikan pareho sa imong giinom nga vitamin G, no? Gugma. Nakita nako ang gugma nga tiunay, gugma dili tungod sa panginahanglan, kung dili gugma nga nag-uros-uros para sa atong mga kaigsunan nga nangangihanglan. So go, I will pledge my support, labi na ang segundo distrito, nga ang atong mga kausa na patay giatubang nga mga problema. I know we will rebuild our province. O sa kanunay, kung kanuyan ko sa Kongreso, di-promise ko nimo nga mo trabaho gihapon ko sa probinsya kung imong kinahanglanon. Bisag dinip imong kinahanglanon, kanunay ana ko sa imong likod. So I pledge my support sa atong kinakusgan nga grupo One Cebu. Ipadayon ang himsog nga serbisyo sa probinsya sa Subo, labi na sa segundo distrito. Dasig Subo! Daghang salamat, Congressman Agat Salvador. Aniya karon ang atong mga pilihonon gikan sa 3rd District, ikatulong distrito, pinanguluhan ni Congressman Deputy Speaker Pablo Jan PJ Garcia. O sa mabaling na itong board member John Ismael Borgonia. They will now raise their hands.
his pledge of support. Kinahanglan pa ba? Lain sa kaigdi, no? Mo-pledge sa support. Pero sa ngalan sa Tercero Distrito, nga maoy distrito sa atong pinalanggang gobernador, Governor Gwen Garcia, kami ang One Cebu sa unong kalungsod o usa ka syudad sa ikatulong distrito, among itanyag ang among 101% support sa tibuok One Cebu slate, ilabi na gyud sa probinsya sa Subo. Sa miaging pinili ay kung wa ko masayo, ang Tercero Distrito mo ay naghatag kang Governor Gwen Garcia o labing taas nga porsyento sa mayoriya sa tibuok lalawigan sa Subo. Karon makuyawan ko kay daghan na kayong distrito pod nga akong tan-aw mohatag sa makabungog nga mayoriya kang Governor Gwen Garcia. Unang maningkamot mi sa Barili, sa Luginsan, sa Pinamungahan, sa Dakbayan, sa Toledo, sa Balamban, Asturias, ug Tuburan. Nga mao gihapoy mohatag kanimo Governor Gwen Garcia o sa imong kaabak nga si Vice Governor Doctes Herosa o labing taas ug labing makabungog nga mayoriya karong umaabot nga eleksyon. Kung nahimo namo sa una sa Tercero Distrito nga wa pa magkahiusa ang mga dagkong puwersa sa Tercero Distrito, walay rason nganong dili nato mahimo karon nga nagkahiusa na ang mga lig-ong puwersa sa tibuok Tercero Distrito. So Gov, Vice Gov, mga board members, daghang kay salamat o makalaom gid kamo ang sa padayon jud nga suporta sa tibuok Tercero Distrito. Daghang salamat. Daghang salamat. Congressman Palujan PJ Garcia is running unopposed. Karon na niya ang atong running slate gikan sa lungsod sa Barili. Pinanguluhan ni Mayor Palujan Janjan Garcia IV. May buntag Governor Gwen, may buntag sa tanan. Tuguti ko nga ipailila ang akong slate sa One Barili, One Cebu. Atong Vice Mayor, si Vice Mayor Loy Ponsica. Atong Konsehal, si Bobet Alquizola. Si Konsehal Joshua Ricardel. Konsehal Janjan Anyuber. Si Konsehal Ondo Marinas. Konsehal Jory Binundo, Konsehal Nelson Umuyon, Konsehal Ann Iwikan, si Konsehal Jara J. Ruiz. Daghang salamat. Daghang salamat, Mayor Janjan Garcia. Aniya karon ang running slate sa Aluginsan, pinanguluhan ni Mayor Cesar Ignatius Ikig Moreno. Nagduha-duha ko mulikoy kay ang ako amang manghod si Vice Mayor Incumbent Raisa Moreno Borgonia. Ang ato ang konsehal palihog ug pamarog sa taga-Alginsan
for One Cebu. This is a PJ city for a peaceful and joyful Toledo City. So, unahon ako, akong Vice Mayor J. Sige. Councilor Cesar Ayan Geronimo Sampo. Konsehal Ayan Sampo. Councilor Dr. James Yaret Gaite. Councilor Ricardo Kuya Nick Pipito. Councilor Amerfino Amiboy Perales. Councilor Ofelio Pailing Dulino. Councilor Mark Eric Espinosa. Councilor Clint Anthony Borja. Councilor Pinky Espinosa. Councilor Arlene Daide Zambo. And yours truly, Joy Perales for Mayor. And in Toledo, it is not I, but we. Daghang salamat. May buntag ka na tanan. Daghang salamat, Mayor Joy Paul Perales. Ano karon ang atong mga pilyonon gikan sa lungsod sa Pinamungahan, pinanguluhan sa atong bagong Mayor, Ana Jessica Bari 4. Mayong buntag ka natong tanan. Akong ipaila-ila ang One Cebu slate sa lungsod sa Pinamungahan. Ang for Vice Mayor, ang kasamtangang mayor tungkol kay mapupus naman niyang termino. Ako naginusarang bana Mayor Glenn Bari 4 for Vice Mayor. Konsihal, ang kasamtangang konsihal sa Osaka, pinakadakong barangay sa lungsod sa Pinamungahan, Konsihal Joseph Alquesa. Kasamtangang Vice Mayor, kayo, mulansar kayo, karon pagpapili pagkakonsihal, Vice Mayor Richard Canillo pagkakonsihal. Pagpapili pag-usap pagkakonsihal, Konsihal Lito Serna. Kasamtangang konsihal, Konsihal Marcelo Eloy Hirongco. General Manager, Salamat Multipurpose Cooperative, Konsihal Ellen Limugon. Kasamtangang konsihal, magpapiling pag-usap pagkakonsihal, Manlalaban, Attorney Marvin Merales. Kasamtangang konsihal, pinakagwapa nga konsihal sa lungsod sa Pinamungahan, Konsihal Annette Navarro. Ang lead singer sa Missing Filimon, usa sa mga garbo sa lungsod sa Pinamungahan, Konsihal Insoy Ninyal. Ako, kasamtangan ng first councilor karon sa lungsod sa Pinamungahan, magpapili pagka-mayor. Daghang salamat. Daghang salamat, Mayor Jessica. Aniya karon ang atong mga pilyonon sa lungsod sa Balamban, pinanguluhan ni Mayor Ace Stefan Bighay. Maayong buntag ko, mga kongresista sa nagkalaing-laing distrito. Kanatong tanan, again, may buntag. Tuguti ako pag-ila no, sa akong slate sa Municipality of Balamban. Una na akong atong Vice Mayor, Vice Mayor Alfie Binghay. Atong mga konsihal, Councilor Andres Borgonia, Councilor Judel Pilapil, Councilor Isay Paulin, nagpapili usap pagkakonsihal, Konsihal Eliser Climaco, lain po nga nagpapili usap, Konsihal Gemma Munong, Councilor Ruel Cabanyero, Councilor Iman Ho, si Councilor Lorna Desiree Gonzalez. Daghang salamat. Daghang salamat, Mayor Ace. Karon ani ang atong mga pilyonon sa Asturias, pinanguluhan ni Mayor Jose Antonio Anto Pintor. Mayong buntag kanatong tanan. Akong ipalaila kaninyo ang atong One Cebu slate sa lungsod sa Asturias. Una, ang inyong mayor,
salamat, Mayor Anto. Aniya karon ang atong mga pilyonon gikan sa tuburan pinangaluhan ni Mayor Demokrito Aljun Diamante. Daghang salamat sa ngalan sa tuang pinalagang Gobernador Gwen Garcia, sa mga kongresista, sa mga mayores sa Timog Province of Cebu. May buntag natong tanan. Dako kay akong garbo nga ipaila sa inyo ha ang among grupo nagkahiusang grupo para sa lungsod sa Tuburan. Nagkahiusa kay tag-usa naman yun din, no? Kung the past years, the past elections medyo hotspot ang lungsod, pero karon ang amo sa lungsod mo'y pinakahapsay. Kay magkaproblema magit ang lungsod sa mga botantes Tuburan, pero mag-islay kapilian, no? Kay walay kontra ang mayor, walay kontra ang vice mayor, ang 8 ka konsehal wala sa kontra. So ako kasamtangang vice mayor o mabudagan pagka-mayor, Demokrito Aljun Diamante. Ang ako ang Vice Mayor, si Honorable Danny Diamante ang kasamtangang mayor. Ang ako mga konsehal, kasamtangang konsehal si Konsehal Eugenio Eugene Arrigo, kasamtangang konsehal Rodel de la Serna, ato kasamtangang Vice President magpapili para Konsehal Wilfredo Diamante. Ang atong magpapili usap sa pagkakonsehal Dison Lawrence Arias Lagon, anak ni Congressman Sandy Lagon sa Coliseo Party List. Si kasamtangang konsehal Rey Mateo E. Laurel, Konsehal Mandang Monterola, Konsehal Luis Potencioso, Konsehal Carmeli Aming Suizo. Daghang kay salamat, may buntag pag-usap. Daghang kayong salamat, Mayor Aljun, o ang atong tanang pilyonon sa 3rd District. Karon natong isunod ang atong mga pilyonon gikan sa ika-4 nga distrito. Magsugod ta sa lungsod sa Tabuon, pinangaluhan sa atong bagong mayor, Gloria Duterte. May buntag natong tanan, ilabi na kang Gobernador Gwen Garcia, may buntag go. Mas pasigarbuhon akong ipadayag ang akong PDP Laban teammates. Ang akong Vice Mayor, ang akong forever love niya, incumbent nga Mayor sa Tabugon, si Mayor Sigfred Dodong Duterte. Ang akong mga konsehalis, mga kaabag yun sila o pili at babag sa ato ang lungsod sa Tabugon. Number 1, Mr. Alvin Montipon, Bagpon siya. Second, Aliana Manalili Acaso, Iyan. Third, Ruben M. Monteliano, incumbent kapitan sa poblasyon. Wait, Wenceslao Tagalog Jr. Loloy, first ni siya councilor. Next, Maria Elsie Q. Book Lili, first timer yapon. Next, Douglas H. Amores, retired police, first councilor. Next, Michael Angelo M. Pasaon, Mike, yo kamer gyapon ning akong siya. And last is Mrs. Teresita Lechedo, incumbent councilor.
Vincent Franco Duke Frasco. Karon ang iyang pledge of support atong paminaw. Daghang salamat. Mayong buntag kanatong tanan. Mayong buntag ay mo kahibong duha ra ka buok lungsod ang gikan sa Quinto Distrito karong adlaw kay actually ang amo ang schedule tomorrow pa. But this is ato ang duha ka lungsod nga under sa ato ang NUP party, no. But ako ang katahuran sa ato ang maagtik nga kugihan way kakapoy nga gobernador sa lalawigan sa Sugbo, ang inahan sa kanunay hinabang ug ang ako ang pinalanggang inahan, ang pinakagwapa nga gobernador sa tibuok kalibutan. Governor Gwen Garcia, masipagpakpak alam kaniya. Ngadto sa ako ang idol, ngadto sa Kongreso, ang ato ang Deputy Speaker Pablo John Garcia. Gikan sa ikaduha nga distrito, Congressman Willie Caminero. Gikan sa ikapito nga distrito, Peter John Calderon, masipagpakpak-alam kaniya. Sa ato ang umuabot nga kaabag sa ato ang gobernador nga dili mubabag sa kalambuan sa lalawigan sa Sugbo, Vice Governor Tess Erosa. Sa ato ang mga board members, sa ato ang mga magpapili o mga umuabot ng mga mayor sa South, sa ato ang mga vice mayor, sa ato ang mga magpapili ng mga konsihal. Special mention lang sa ako ang magpapili pagka-mayor sa Compostela na si Jury Quinio, o ang iyahang slate o ang ato ang magpapili pagka-mayor sa Tudela na si Konsihal Cyrus Otadoy. Kanatong tanan mga kaigsuunan ko, maayong buntag usab kaninyong tanan. May buntag. Una sa tanan, magpasalamat ko sa ato ang gobernador sa iyahang pagpatawag ani nga meeting sa ato ang partido na One Cebu. Ang ato ang partido dili lang ligon kay tungod sa kadaghanon sa miyembro sa ato ang partido, but ligon siya tungod sa ato ang gobernador. Ang ato ang gobernador magpakita ni siya kanunay, dili lang panahon sa piniliay. Gani ang iyahang kakugi, ang iyahang paningkamot, mao gyud nakahatag og kausaban o kauswagan sa ato ang pinalanggang Quinto Distrito. Tagaan natong masipagpakpak ato ang gobernador. Tingali no, kadaghanan ninyo diri sa 1st, 2nd, 3rd, and 7th district. Wala kayo kahibalo o unsay kahimtang nato ngadto sa Quinto Distrito. Ako lang ipaabot kaninyo, no? Sa ako ang tan-aw, sa ako ang base lang sa mga pagsuroy-suroy sa ato ang gobernador. Sa 11 tingali ka LGU, no, kalungsod dito sa Quinto Distrito, murag na po kalungsod naa na sa ato ang gobernador. Nalay usagop nga ato ang ipaningkamutan pag yun. Nakita sa ato ang mga kaigsuunan sa Quinto Distrito ang gugma sa ato ang gobernador nga mao na bisan kung gani ang iyahang kaatpang taga Quinto Distrito dako ta o nasabtan gikan sa mga kaigsuunan nga ang ato ang gobernador makaangkon pag yun og dakong mayoriya dito sa Quinto Distrito. So mao na mga kaigsuunan ko sa uban nato mga distrito sa lalawigan sa Sugbo, wala mo masayop sa inyong pagpili sa One Cebu, wala mo masayop sa inyong pagpili sa ato ang partido
nga One Cebu ug sa ato ang pinalanggang gobernador. Gov, in behalf sa people of the 5th District of Cebu, daghang salamat usab sa imuhang kakugi, sa imuhang liderato, makalaong ka sa amuang suporta kanunay. Daghang salamat, maayong buntag kaninyong tanan. Daghang salamat, Congressman Duke Frasco. Karon ani ang atong mga pilyonon gikan sa lungsod sa Compostela, pinangulohan ni Mayor Felijur Quino. Among pinalanggang gobernador Gwen, ingon sa among pinalanggang congressman nga nag-abli sa usapan sa 5th distrito ug kanatong tanan may buntag. Nya kauban ako ang slate sa team na may puso sa lungsod sa Compostela nga akong Vice Mayor mao incumbent ka konsyal Mario Prajam. Ako sa kauban nga mga konsyal Imon Alerta, konsyal Iday Volcani, konsyal Bernie Castro, konsyal William Digutan, konsyal Amay Oliverio, konsyal Rodi Pibla, konsyal Sheryl Sereno o konsyal Glenn Villasiran. Ano ang slate sa team na may puso sa Compostela nga nagsuporta sa One Cebu ug Gwen Garcia. Daghang salamat. Daghang salamat, Mayor Felijur Quino. Karon gikan sa lungsod sa Tondela, atong Mayor Cyrus Otadoy. Good morning, Gov Gwen. Good morning, Vice Gov Doctors. Good morning, Congressman Duke Frasco. Good morning, kaninyong tanan. Allow me to introduce my complete slate sa Team Cyrus ang Casa sa Tondela. Pagka-mayor ang kaninyong katubangan, last termer as a councilor, Cyrus Otadoy. Vice Mayor Romel Oy. Ako sa ni brother-in-law natin sa Kulikoy. Pagka-councilor, incumbent sa siya na barangay captain sa Northern Poblasyon, Mildred Otadoy. Pagka-councilor, Eddie Portarcos. Pagka-councilor, Abelardo Laguna. Pagka-councilor, Jesus Pukusa. Pagka-councilor, ang hari namo sa mga senior citizen, Edwin Pulangos. Pagka-councilor, incumbent barangay councilor, Lysel Estrimos. Pagka-councilor, incumbent barangay councilor, Elsie Estrimos. Pagka-councilor, incumbent barangay captain, Nelia Irizo. Daghang salamat. Daghang salamat, Mayor Cyrus Otadoy. Karon ani ang atong mga pilyonon gikan sa ika-7 distrito. Congressman Peter John Calderon. Oyo nila ni Board Member Jerome Christian Librando. O Board Member Cesar Sarsi Baricuatro. They will now raise their hands. Salamat, Congressman Peter John Calderon.
pledge of support. First of all, let me greet, of course, it's always a pleasure to greet one of the greatest leaders of our time, not only here in Cebu, but the whole country, Governor Gwen Garcia, Deputy Speaker Pablo Jan, Congressman Yu, Congressman Willie, Dr. Hirosa, of course, atong mga kandidato sa One Cebu na niya karon din mayors, vice mayors, mga konsyal, of course, atong mga board members, both incumbents and incoming. Of course, just allow me also to specially greet kung mga kauban sa 7th District, Mayor Gungun and Vice Mayor Wado, Mayor Terence and Vice Mayor Rocky, Mayor Prince and Vice Mayor Felix, Mayor Lingling, Mayor Titing, Mayor Carmen, Vice Mayor Toting, Mayor Berna, Mayor Maggie, Mayor Lito, Mayor Daya, Mayor Dean, Mayor Roy, and of course atong mga konsyales na kandidato sa 7th District. Perhaps out of our common desires, and when I say our, it means atong mga elected public officials sa 7th District and of myself, and perhaps due to the voices that we hear and continue to hear around the 7th District, we are happy kami diri sa mga niha taga 7th District karon to join and even to some rejoin One Cebu. Ang hinungdan ani is because kami sa 7th District, we were witnesses and we have witnessed kung unsang klase na liderato ang pakita or ang atong nakita sa atong kasamtamang Governor Gwen. Not only in good times, but most especially in bad times, on good health and in sickness, you were there to help us sa 7th District. And so, for this reason, as I said, kami tanan, we have decided to unite with One Cebu, and thus we are here. For this note, let me reiterate on behalf of the 7th District our support and our commitment to rally behind your candidacy for your election, and of course sa atong mga kandidato sa One Cebu. Daghang salamat, may muto ka nato. Daghang salamat, Congressman Peter Jan Magderon. Karon na niya ang atong mga piligro gikan sa lungsod sa Dumanhog. Pinanguluhan ni Mayor Efrem Gontrano, Gungun Hika. May buntag sa atong mga kongresista, may buntag na itong tanan, gikan sa lungsod sa ato ang gobernador, na among gitawag nga Home of the Governors. Ako magpapili sa akong ikatulong termino, Gungun Hika, ang akong Vice Mayor, incumbent Vice Mayor Wado Hika, mga konsihal, incumbent Councilor Arthur Famor, incumbent Councilor Stanley Aldameta,
Incumbent Councilor Rene Acetista, Incumbent Councilor Dr. Rabin, Incumbent Councilor Eli Luwagi, Incumbent Councilor Belinda Quirante, Incumbent Councilor Sani Cabalon, and Incumbent Councilor Roger Pan. Salamat. Salamat, Mayor Gundon. Aniya karon na itong mga pilyonon gikan sa lungsod sa Ronda, pinanguluhan ni Mayor Terence Mariano Blanco. May buntag atong tanan. Go. May kunto. To the congressman from the municipality of Ronda, me myself, Terence Blanco, magpapili mag-usap pagkamayor. Ang ako ang Vice Mayor, Rocky Gabata. Ang ako ang mga konsihales, Anne Marie Blanco, Nilin Jorpe, Konsihal Hedy Layagen, Konsihal Bobot Lasaraga, Konsihal Boy Mansueto, Konsihal Alfred Ricahuerta, Konsihal Alfredo Villafuerte, and the last, Konsihal Jojo Susobrado. Thank you. Daghang kay salamat. Mayor, karon aniya ang atong mga pilyonon gikan sa lungsod sa Alcantara. Pinanguluhan ni Mayor Fritz Lastimoso. May buntag na natong tanan. Secretary General Congressman PJ, Party President Governor Gwen, Congressman Peter Calderon, permission to present the One Cebu slate for the municipality of Alcantara. For Vice Mayor Felix Ferraren. Councilors, former Mayor Beatriz Caburnay, ex-Vice Mayor Ganitoy Basilisco, Incumbent SB Member Marvin Pulgo, Incumbent SB Member Richard Pulgo, Incumbent SB Member Julie Bayato, Incumbent SB Member Joshua Katapusan, SB Member Lord Basilisco, and last but not least, SB Member Henry Rabin. Daghang salamat, Mayor Fritz. Karon na niya ang atong mga pilyonon gikan sa lungsod sa Boal-Boal. Ubalik pagka-mayor, Inocentes Titing Cabaron. Mayong buntag kanatong tanan. Akong ipresentar ang mga kandidato sa lungsod sa Boal-Boal nga andam og taganang serbisyo sa katawhan. Ang among Vice Mayor, Paz Muscuni, one term na ni siya nga mayor, pero ni-step down as Vice Mayor isip respeto sa usa ka senior citizen. Mga konsehales, Nelson Abinido, Marcelino Diñega, Serge Tabanya, Liz Arden Aquino, Roland Renhia, Virgilio Domongo, Alfonso Sabac, incumbent ni sila tanan. Ang katapusan, magtatalist, Susan Millones. Daghang salamat. Daghang salamat, Mayor Titing. Aniya karon ang atong mga pilyonon gikan sa lungsod sa Batian.
Mubalik pagka-mayor, Mayor Carmen Lumay. May buntag ka na itong tanan, labi na sa itong pinalang ng Gobernador Win Garcia. Karupunta ka ko, akong ipaila ang akong complete sa One Cebu sa lungsod sa Badyan. Sa pagka-Vice Mayor, incumbent Vice Mayor Dr. Caballero, pagkakonsihal, incumbent Vicente Gramatica Jr., pagkakonsihal, incumbent Karen Pista Cabanao, pagkakonsihal, incumbent Lever Lumain, pagkakonsihal, atong Vice President Dines de Benagracia, pagkakonsihal, atong SK Chairman Aya Abdel Apostol, pagkakonsihal, Maricar Lumain, pagkakonsihal, Joseph Balbuna, pagkakonsihal, Silito Likirong. Daghang salamat, Mayor Carmen. Karon ani ang atong mga pilyonon gikan sa lungsod sa Alegria. Pinanguluhan ni Mayor Gilberto Maki Magalyon. May buntag na itong tanan, especially to our beloved Governor Gwen Garcia, ni Congressman Tablojan, and all the congressmen, and especially also to our congressman and the 7th District, Congressman Peter John Calderon. May buntag na itong tanan. Ang among slate, One Cebu sa Alegria, pagka-mayor, yours truly, Gilberto F. Magalyon, the Vice Mayor, Berna B. Magalyon, and all the incumbent Councilor Justino Libron, Councilor Herman Mijares Jr., Councilor Alex L. Lumino, Councilor Vicente G. Allier, Councilor Eleuteria L. Lindio, Councilor Joseph L. Ridula, only one newcomer, Engineer Dennis C. Cuartiario. Thank you. Daghang salamat, Mayor Maki. Aniya karon ang atong mga pilyonon gikan sa lungsod sa Malabuyo. Pinanguluhan ni Mayor Daisy Daya Crios. Good morning, everybody. I would like to present ang among kandidato sa One Cebu sa Municipality of Malabuyo. For Mayor, yours truly, an incumbent is the member, Daisy Daya Crios. As I told Governor Gwen during our meeting, na gusto ko ang akong Vice Mayor, my one and only incumbent Mayor, Lito Crios. Ako tina si Governor Gwen nga di ko gusto bukubukuhon kung ako pa nga'y sukol ko, pero ay lang ko bukubukuhan. And the one running for councilor is our incumbent, is the member, Chichi Crios. And for councilor, Chichi Crios is our incumbent vice mayor now. For councilor, Nicole Pimentel. For councilor, Rosita Tito. For councilor, Romel Alguera. For councilor, Masipil Masyon Jr. For councilor, Carito Sisabat. Councilor, Romulo Pips Sid Pelaco. And for councilor, Jennifer Blanco. Thank you. Daghang salamat, Mayor Daya. Ani ang atong mga pilyonon gikan sa lungsod sa Hinatila. Pinanguluhan ni Mayor Roy Vincent Cinco. Mayong buntag na tanan, tuguti ko pagpaila sa among slate sa Hinatila. Pagka-Vice Mayor, Dean Michael P. Cinco. Pagka-Sosyal, Jose Ramon Gordes. Incumbent Councilor Kirby Cesar Ibo.
Teresa Mariga. Incumbent Councilor Rodrigo Usaren. Kung ang mga bagong magpapili, magkakonsyal, Ida Salarda Ingols, Philippe Jan Singo, Jose Grigi Magdadaro, si John Walter Tukaw. Daghang salamat. Daghang salamat, Mayor Roy. Nini gayon ang kaigsunan, ato mabati ang pledge of support gikan sa atong incumbent congressman sa ikaduhang distrito, Congressman Willie Caminero. Salamat. My salute to the presence of our idol, hardworking Governor Wayne Garcia. Of course, ang sugod kay nako og idol sa Kongreso, Deputy Speaker Pablo Jan Garcia, o kanunay nakong ikakablit-kablit kay tapat kami lingkuranan sa plenary si Congressman Doc Prasco o usab sa akong luyo si Congressman Peter Chan Calderon. May kay ako ra ba yun ba sila kini ko ng mga senior citizen ug magkakupot og microphone di lagi ko nung pero tanaw na ko sa relo paniudto na. Unya nahibalo ko nga ang labing importante nga atong ipaabot karon ang mensahe sa ato ang gobernador. Ang giingon diri my pledge of support. Undoubtedly, kung suporta mo hisgutan, dugay na kaayo na nga nahakpatin sa ako nga kasing-kasing balimpatakan pagsuporta sa ato. Because for so long, I known her to be the best leader we ever had in the province of Cebu. Usa ka leader, usa ka maayo nga gobernador. O kitang tanan nga niya dinhi. That's why we are one. That's why we are joining together this morning, because we all believe that we are in the right direction with, of course, the baton and leadership of our distinguished Governor Wayne Garcia. Ang importante lang, naunta kaning nahitabo. Karong adlaw nining panahon na, this can be a part of history. Mahimo ning kabahin sa kasaysayan o mahimo kaning modelo sa musunod nga mga lagad sa atong lalawigan o mahimong modelo sa tanan nga nangalagad sa atong mga kaigsunang subuan. Kay kini siya mahimo unta nga mabatik aron dili ikalimtan. Kay kung magkinahanglan kita o usa ka modelo o usa ka sinsiro nga pangalagad, mao kini ang atong modelo, ang pangalagad style of governance ni Governor Wayne Garcia. Ako uban kaninyo mapasalamaton kayo nga nining buntaga nahimo kita nga kabahin ini usa ka kasaysayanon kayo panaghiusa, ang panaghiusa sa mga sukuanon nga nagpaluyo sa liderato sa atong gobernador. Daghang salamat kaniya. Daghang salamat, Congressman Willie Caminero, o mabalik pagkamayor sa Argao. Inihigayo na.
Wael, kinsa na siya oy, karon pa ko kadugang na niya. Tinuod, daghang wala kailan ako. Kay dili ko gikan sa inila o gamahan ng pamilya sa politika. Ordinaryo lang ako nga anak sa Sugbo ug lumad nga karkaranon. Ako si Tess Villaluz Herosa, usa ka doktor, marine biologist, humanitarian mission leader, mountain climber, inahan ug usa ka plantita. Sama sa kadaghanan, nagpuyo ako nga simple upan sa akong pamilya ug sa hilom na ningkamot sa akong propesyon sa medisina. Apan wa damha, niabot ang pandemya ug sama sa kadaghanan, kalit nga nausab ang dagan sa akong kinabuhi. Saksi ako sa kalisod nga nagian sa akong mga kaubang medical frontliners ug ilabi na sa atong mga kabus nga kaigsuonan. Niabot pa gyud ang bagyong Odette nga miguba sa atong mga Pinoy-anan ug mga kabtangan. Wala sa akong plano ang politika. Apan kining mga krisis nga padayon natong giatubang karon, ang nag-aghat kanako kay palanog ang akong tingog. Pipila na kadekada akong namulong o mga medical mission sa mga kabukiran o nag-opera nga libre sa mga kabos. O ako nagtuo nga akong kasinatian sa panerbisyo magamit sa pagpalambo pa sa kinabuhi sa mga subuan. Sa panahon na to karon, mas gikinahanglan sa atong probinsya ang usa ka busy gobernador nga laom ang pagsabot sa mga public health issues. Mao'y moabag sa atong administrasyon sa pagbalansi sa kinabuhi o panginabuhi sa mga subuan. Ang gikinahanglan sa Sugbo karon mao ang abtik o makanunayong panerbisyo. Ang gikinahanglan sa Sugbo karon ang usa ka busy gobernador nga tiunay ang tinguha sa pagpangalagad. Nisalig ako sa katakos sa mga subuan nga mopili og sakto. Iboto ako ninyo si Dr. Tess Herosa pagka-busy gobernador sa Sugbo. Ania ang atong sunod nga Vice Gobernador, Dr. Tess Herosa. Dili naman buntag, no? Maayong udto. Akong idol sa una og hantod karon, Governor Gwen Garcia. Akong kuya, Congressman Pablo John Garcia. Ang humot ng congressman sa 5th District, Duke Frasco. Akong mga silingan ng kongresista, Congressman Willie Caminero. O sa 7th District, si Congressman Peter John Calderon. Mga board members, incumbent and incoming, mayors, councilors, and parihan ako mga political virgins, murag daghan ta diri karon. Mainitong udto natong tanan, pasensyahin na nga, natunong yun sa alas 12 sa udto ang akong diskurso. Pariha tagigutong. Kabalo ko sa paggawas sa balita nga ang gipili ni Governor Gwen, usa ka doktor, daghan kaninyo ang nangutana. Kinsa man na siya? Nganong siya man? So karon tuguti ko nga ipailaila ang akong kaugalingon kaninyo. Ako si Doktora Maria Teresa Herosa, lumad na karkaranon, pero dugay kong nagpuyo sa lungsod sa Mandaue. Usa ako ka-spesyalista nga doktor sa mata, ophthalmologist. I specialize in eye microsurgery, laser, and eye diseases. Gamay rami diri sa Cebu, mga 20 ra siguro mi kabuok. So in anak mi career ang mga eye doctor diri sa Cebu. I may not have a comprehensive resume as a politician, but allow me to share to you my experiences in leadership and public service. During the 1990s, I was an SK chairman dito sa among lungsod sa Karkar. Lungsod pa to kay dili pa siya syudad. I was an active student leader in college. I led various group of student leaders na nag-advocate sa mga social issues, youth empowerment, and social issues, and environmental issues. Ipadala ko sa atuang university, sa University of San Carlos, dahil ko nag-eskwela, major in marine biology.
So taas layo kay ko no marine biologist nya nahimong doktor. Pero dili ni siya kanang pasensya na. First time nako nga ni diskurso og ani kadako nga crowd at the same time puro pagyud mga banggiitan na lideres diri sa Cebu. Pasensya na ko usahay mura ko kawa sa akong kagalingon. Ana ko ka-overwhelmed sa inyong presence. Even before then, deep in my heart, I knew I had a mission, a calling to serve, a calling to uphold even until now. Bisag na doktor ko, sukad sa 2008, pag-graduate na ko sa akong residency training in ophthalmology sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Nagtukod na ako usa ka site-saving program, isip usa ka pribado nga ophthalmologist. Diin nag-opera ko sa mga libre nga mga operasyon para sa atong mga indigent patients. Kauban sa akong mga charitable foundations nga mga partner, which up to now, they are still with me. Staying true to my vocation, nga gusto jud ko mutabang sa ato ang mga katawhan nga naglisod, I organized a group of doctors, nurses, business owners, lawyers, and in the academe. We form a group wherein we tirelessly help people who are in need. This is since 2013. In fact, ang kani among serbisyo, amo na ning gidala sa mga conflicted, affected areas sa Mindanao. Sama sa Sulong, Tawi-Tawi, Basilan, and some NPA-infested areas in the central Mindanao. So, naabot na ko og Sulong. Kalima na mi nakabalik dito. Buhik pa man gihapon mi. People may ask, ngano mo serbisyo ka magkas katawhan do? Kanindot na ni imuhang posisyon karon. But as Rabindranath Tagore said, ingon siya, I slept and dreamed that life was joy. I awoke and saw that life was service. I acted and behold, that service was joy. So indeed, ang pagserbisyo sa tao, makapalipay nimo. Kay giingon nila, kung ikaw ang tubag sa pangadji sa usa ka tawo, mauna na ang gihatag sa Ginoo nimo. Tinuod bag-o sa politika, pero dugay-dugay na pud ko na nerbisyo isip private citizen. Sa dihang gipangutana ko, kung sugot ba ako nga mahimong running mate ni Governor Gwen Garcia, sa way duha-duha, wa ko magtubay to. Bisanong ko nga, sure, why not? Kay para nako, usan ni ka-level up sa akong panerbisyo. Usan ni kapaagi mapalakdan nako ang akong panerbisyo sa katawhan. Pero sa kaon kay ang ako ang tumo nga isip mga mahimong bisi gobernador sa Cebu. Wala man ko magikan sa usa ka politikal nga pamilya. In fact, murag ako ra siguro sa among pamilya ang nilangsar og SK. Karon ingon ako sa ako pang anak ingon na gigang mami ako manuagi barangay Tanon. So, salamat kaayo Gov. Gwen o Congressman Garcia sa inyong pagsalig nako. Dili sa tugikan o anunahan nga pamilya. Igo-igo lang sad taon. Ang among pamilya nga makakaon mi og kalima sa kaadlaw pero ginamo lawas siguro ana. Pero dako ko og pagsalig sa Ginoo ug sa mga subuanon nga kibaw sila motimbang kung kinsay angayan nga motungtong sa posisyon nga bisi gobernador. Kung ako inyong pilion, dili gid siguro mo magmahay nako. Kay dili man ko magsigig tuon, di man ko magsigi og ingon nga atong tun-an. Wala nay lubi ang Cebu karon, gidagit na ni Odette ang atong kinahanglan usa ka acting action nga way luya-luya ug kapiskay sa panginabuhi nato. Busa muhangyo ako kaninyo.
Muhangyo na po usab kay ganina mura man sa ko kinasal ganina table to table ko, nag-introduce ko sa akong pagalingon. Bisan pa og nauwaw ko, pero ako ang yung gi-erase sa akong kauwaw. Kay gusto jud ko mag-ila-ila sa mga panggiitan ng One Cebu members. One Cebu is the most formidable political party now. Bisan pa siguro sa ubang isla sa Pilipinas, why makalupig sa One Cebu? I am very much honored to be a member of One Cebu. Mangayo, napud ko utabang kaninyo, ayaw kalimti ang akong ngalan sa inyong balutak. Di man na ninyo isuwar, i-check raman na, or inyong i-shade. So na ako dito, doc test, murag ika number 2 siguro po sa balutak. Kay, pag-unang yun ang letter G, awahin mo yun ang letter G, HDI. So ang team Gahi, Garcia, Herosa mo ay ato ang suportahan. Mabuhi si Governor Gwen Garcia. Mabuhi ang Cebuanon. Mabuhi ang One Cebu. Mabuhi ang team Gahi. Salamat. Salamat, Vice Governor Dr. Herosa. Audio-visual presentation.
Aniya karon, the top-performing governor nationwide. Under her leadership, Cebu is the best. Ang presidente sa One Cebu, Gobernador Gwen Garcia. Daghang salamat palihog paglingkod. Deputy Speaker and Secretary General of One Cebu Party, Pablo John Garcia, Congressman Willie Caminero, Congressman Duke Frasco, Congressman Peter John Calderon, my running mate and the next Vice Governor of the province of Cebu, Dr. Tess Velosa, our provincial board members, our mayors, vice mayors, councilors, kasamtangan ug mga umaabot, kanatong tanan, paayong udto. The story of One Cebu is the story of hope. Born out of adversity and what then seemed like insurmountable odds. Because we believed in preserving the history, the culture, the tradition, and the geographical oneness of our province, this party was born. And it's been 15 years. Throughout these years, that hope remained. During the good days and the bad days, hope kept that faith in the oneness of Cebu alive. By its very reason and name, the story of One Cebu as well is a story of unity. Nagkahiusa ug iniusa paningkamot alang sa Cebu. Today, as we hold the first of a 2-day convention, we see that never before, once again, this political party has re-established its strength and its hold in the entire province. So much so that even in some of our LGUs and districts, we may have at the local level opposing camps, but those camps are all supporting One Cebu. Perhaps some may ask, why not choose just one? Anong dili man ang usa? Ug maunta kadto siguro ang labing dali na solusyon. Apan, kung mao ka na ang among gihimo sa among gihukman sa partido, daw mahimong sukwahi sa atong tinguha nga hiusahon ang tanan. Walay talikdan. Kung buot makikuyog, atong ikuyog ug ikauban. Because that is what unity is all about. You see, it would have been the easiest solution for me too, to try and remember those painful and dark days when only a few of us remained. And then
when once again we were re-established in the political scene, we saw all friends come back. Nganong wa man ko mudumot, o nganong wala man ko mapahinumdum sa kasakit nga akong gibati. Tungod, kaya dunay mga panahon nga gikinahanglan kita musaka sa atong mga personal nga gibati alang sa atong pinalanggang sugo. And for the sake of unity, I will always be open to those who wish to join us in this goal to unite the entire province of Cebu. Many of us here are incumbents. We serve the most tumultuous and the most challenging term of our political lives. Of course, you had the never-ending pandemic, and as if to cap what has been almost 3 years now of challenging difficulties, Typhoon Odette devastated 37 of our local government units. Truly, the lesser and the fainter of heart would have given up. But not so with us. Not so with the Cebuanos. Tungod kay anaa sa matag usa kanato kanang dili mawaklit o matangtang nakaiso nga mobarog bisan pa man ug unsay pagsulay ug kasakit nga atong maatubang. There are those that ask, magunsa ug naunsa na laka ang Cebu. Kung dili pa si Guillermo ay gobernador karon. That would have given me enough reason to gloat and feed my ego. But in all humility, I would answer, and as I answer you now, magunsa na lang kahapon kung wa pa ko ninyo pilia nga gobernador. Nini nga itong pinalanggang lalawigan sa Subo. Nini tumura nga nagkakanta. Iisip na ko, nga usa, kadili na ko mabaslan, nagganti, gikan sa mga Subuanon, nga gipabalik pagka-gobernador. Ugmaw ka na, nga kuyog ka ninyo, giatubang nato ang nagkadilaing kalisod ug hagit sa atong pamunuan tungod kay kamo nagkahiusa kuyog ka nato, nagkahiusa sa atong paninguha nga ang mga Subuanon ilabi na gayon ang labaw nga nagkinahanglan mao gayoy atong unahon sa pagpatigbabaw. So that is the story of one Cebu. It is our story. For each and every one of you that are here this morning, joining us in this One Cebu Convention, ang sugilanon sa One Cebu, ang pununta na atong sugilanon. A story of hope, a story of unity, a story of triumph. Triumph of the Cebuano spirit, the better nature of the Cebuanos. Triumph of our beloved One Cebu.
to the farthest corners, north, south, east, and west of our beloved island of Cebu, but to the entire country, that indeed hope and faith and unity and triumph is possible if we Cebuanos come together and define our story. We set the direction, we reach for a purpose, and that is to make everyone in this beloved country of ours, and even beyond, to make all agree that indeed here at the heart of the Philippines, in the center of the epicenter of Asia, there is one island, there is one people who together personify that beacon of hope, that beacon of unity, and a beacon of triumph for the rest of the country to follow. This one bright spot in the Philippines, where after 15 years, after all that we have gone through, after all has been said and done, truly in this undivided, indivisible island, there will, and will always be one Cebu. Daghang salamat, Gobernador Gwen Garcia. One vision, one Cebu! Kailang tanan nagkaipusa, nagkung
proceed to the buffet stations now para sa mayon